Diri, ari, terbungkul ni kong kontra. Makalanag ni kong kontra, ma'am. Gaya sapot. Astilan ko yawas na ko. Dole ang video ma'am kay ang yang naong wapos mabali ni scope. Dili ba kay ato nang gitikon. Ato nang gitikon ba na. Ano na? Gitik gitik gitik. Tay bayot. Oh, okay, bailo. Kita kong ipon ay igo sa siko. Asikon. One down, totong tagsok. Apog no na damang lupig ka. Okay, bailo, bailo. Ari ka Risto, pikas. Lupig susugay ayo. Lupig ya. Abi bay. Ape team. Nasa sa day. Opo gyud. Oh. Totong tagsok. Naga ko pre. Dagang ko pa. Dagang ko pa. Sukol binaluwas na ako. I-release na pre. Yun na. TikTok. Tama na eh. Kaya wala ba ni kauban na eh? Kuya na spark to me. Bungian ko na mo ha karon. Bungian sa tikaron. Kasi na hog ma'am. Totong tagsok. Malabim sa kag. Malabim sa suot na ko nga. Ge, ay sige istorya. Ready? Igo sa siko. Ano na tayo? Go! Kansi ka na pre naman kay sinina. May mo ko ada to. Ginihan. Puli-puli kan, mau gigi puli-puli na. Bailo. Yeah. Kamang bang-bang. Bang-bang ultra bungkul gawai. Bang-bang. Ganiha di ari siya trabungkom siya. Magkapintukan. Beri buan-buan na. Buan-buan eh. Bertamatay man kontra. Marunong kayo. Apa dire para ari mo magabot sa rako nga kan. Lupit ka ni pre. Lupit ka sa dala-dala ning mga kontra palaban to. Kamang wala may damang amang barog. Kamang ra gyud. Bailo kay mugnaw. Chula. Ano ba ganyan inot ni? Didi ha. Ay juga tahu pre. Ay juga tahu pre. Bitik yang ilong. Ang ilong. Bago tayo ka. Ano mo nang ay. Bago tayo. Sulipat to. Sulipat to. Naturang ya tayo. Tayo. Ada ini kenapa lagi? Ano yung gitikan doon? Nagitikan doon ako. Gigitis ko. Gitigan doon ko. Gitigan doon chance. Adi yun. Gitigan doon chance. Duha! Duha na, duha. 2 down, totong tagsok. Okay, bailo sad. Ini magabot din sa limok ko yung situan. Bailo, bailo. Ito na. Wala pa. Yes. Hey, ang bayot ng tawa eh. Ikaw. Ang kagilok man. Kagilok man itong skutan. Gani kamu pitik kam. Utong lubotan ni. Ay, ko. Bahu asit tae kamu toy. Layor kayong lubot eh. Gina na ba damang mag-istorya. Sige. Kaya sa'yo na ramdaran. Salina na, dito ka tao. Bakit ito parang mo abot sa dako? Lah. Oo, dapat.
Yung Wah, 2 down na ha, totong tugsok. Yung sibuk-sibuga. Ay, zik. Kung lagi. Sekolah. Hah? Gila. 3! tuyo ko. 3 down!